Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga orib no Allah subhanahu wa ta'ala, mialoy sa sahihain, sahih al-Bukhari abu sahih Muslim. Apitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apitero Allah, hadis al-Qudsi. Piteru Allah adi panutun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kullu amal ibni Adam lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Langwan o amal umbuatan o Adam, simbaw buatan o Adam. Na bagian yan inun tabu puasa karkakan nabusakan pen imbalason. Madakal akidis kasasan umanga ulamatan o balasan siran wallah subhanahu wa ta'ala. So sabay ng mga ulama na tigiran ayama ananan aging kanan hadis al-Qudsi. Allah ngunatigu Allah o simba umbuatan o Adam narkian inong tabu sa puasa karkakan nabusakan pen imbalason. Nakagiyatigu mga ulama, sabay ng mga ulama aso mga simba ama kalilisi ku puasa na kapakaya kasuldan akapakilaylay. Kapag simbayang ka, namiyalay ka o kababayan ka, tika napakatinang naging di kasimbayang. Katigilan ubo ko di mapikasimbayang. So kasidka, nakapakay ayamaan na niyan. So kasidka nakapakay, amang mamagay ka na, miyali kay sulutan ibarat. Uli nasunganin sa napakailer ka. Nanti ka, sidka ko katigilan mamuda, bada pera ka kan. Nakapakilaylay. Kaya sudah nakapakilaylay. So kapag haji, kapag haji, nakapakilaylay. Inyong tabu so puasa, kadi ka sudah nakapakilaylay. Kada man tao ko puso kayo, nuntan na sa Allah. Kapag kayo sumugod sa kwarto na, minum ka saig, o di na kumangka sa panganangkan. Okay. Yan na. Tigman no sabay da mga ulama, aayaman naging kanan, hadis al-Qudsi, pianutulo Rasulullah, apitiru Allah, langwan o amal, simba, umbuatan o Adam narkian, inuntabu sa puasa, tigullah, rakakan, nasang panimbalason, na ayamananan, nakagiya sa mga simba. Datarian na so, kasimbayang. Okay. Dataren na susambayang na adna karokoon na aguad na akasujudun. Nagyang ko to akaroko, agugyang ko to akasujud na adna kya panunuwatanon asala ko Allah subhanahu wa ta'ala. Adin kya simbaanon asala ko Allah subhanahu wa ta'ala. Adna mga tawi girawan na sujudan niran, purukuan niran, sulagi diran na kaadin. O di na subarahalairan. Oay. Dataren na sukabgay sa zakat. Oay. Na adna ketoon ko mga tao salakaw mga tao, ibarat si kupida mga darpa, sudah to iran, nasulangon up ketimu iran, nasira lipunggi sa giyong tada to iran. Sokap na haji, datara na sukat tawaf, na adna mga tao, nasalullah al-afu wal-afiyah, agiyong uta katawaf na ay nusara ni ranon, nagiyong kuto pamanakadin. Datara na sa mga tawad dito si mga kubur, nasalullah al-afu wal-afiyah. Why palides sa nurun Allah. Na inuntabu sa puasa iti mga ulama, sabad ko mga ulama, kaaya buwa pisusuatan kau na sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagina ni, maksud yung na hadis. Digman sa bagi mga ulama, aya maksud yung na hadis, alangan o amal umbuatan o Adam, simbayran narkiran, inuntabu sa puasa iti Allah, karkakan na sangang panimbalason, na aya maananan, na kagitigiran aso balas o mga simba na kapakayap ketuko ano ori panibarat na sa tawa mga simba sa dua karakat sunna si ku fajar na mapia ubas su dunia agu sumapapadalam si ku dunia udi na sa tawa mga simba sa giyang kay detarini nakate sa balasian giya inung tabu su puasa karku Allah na da matauron na aya penambalasun na Allah subhanahu wa ta'ala aya minggu nawan na isa riwaya kullu amal ibni Adam lahu al-hasanatu 10 amthaliha wa ila 700 ضعف. Qala Allah azza wa jalla illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bih. Langwan o amal bawatan o Adam udina so simbayran na rakiran nung tabu su puasa ti Allah karka. Wai. Ay mana ni na so amal bawatan o Adam natakapan sa mga 10. Wai. Taman sa takapan sa 700 katakap. Tigwallah inuntabu su puasa karkakan nasakan imbalason. Why? Gina ni mga usain ng mga ulama. Sabad man ang mga ulama na tigiran, ayaw man naging na hadith.
Ami ko mga makumataw sa alungan na mori. Na manakat su penakat. Sekatan yan su tao at piyamagenta iyan. Gingo tao na sekatan yan, sabi sa gingo tao na piyamagenta iyan sa kanyan. Okay. Sekatan yan na giyang ko tuwa mi papakay toron. Giyang ko tuwa mi sudiun. Giyang ko tuwa tomingalo ni barat. Giyang ko tuwa sumini paon. Okay. Na ami ka sekatan giyang ko taskat. Na giyang ko taskatan. Na ayak kibayadian. Na giyang ko tu ahasanat iyan. Amatatagu iyan. Giyang ko tu ahasanat iyan. Na ayan din mi pumayad siya giyang ko tu akapangataling umatanong sa alungan na maure. So hasanat tigiraw na imgin yan kay isa ataw sabab sa piyamagentayan, sabab sa timpuan yan sa di benar, sabab sa tenglian ibarat, sabab sa siuntok yan ibarat, sa pamana da akab na rin, benin masuntok, benin mapamagenta, benin mapapakaito. Na aya kibayad yan na giyang ko tu hasanat. Na aya bu adi kapakay pamayad na so yang kutua puasa sabab sa arkuwallah na sakanya nimbalasun sa giyang tadi pusa ginan isa au sa no mga ulama wallahu ta'ala a'lam. Wai giyang kanan akiatro Allah subhanahu wa ta'ala hadis al-qudsi di panutul kita no Nabi sallallahu alaihi wasallam illa shaum fa innahu li inun tabuti wallah so puasa karkakan na sangat nimbalasun na ayam itu turwanan na giyang kutu akala imbalas wallahu subhanahu wa ta'ala kutaw adipusa. Wai. Kada taksiyan. Da taksa wallah. Wai. Ka ayan ang balason na basta aya malas na su Allah subhanahu wa ta'ala da asyanaan yan ng mga malaikat ibarat. Kas kanin ni balason na aya may tutorial na giyang kutu akala wa pinakamala imbalas wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kutu adipusa. Wasiyamu junnah. So puasa na rending. Tigo sabad ng mga fukaha, uli ng mga ulama, rending si kunaraka. So kapusa. Tigo sabad ng mga ulama, datari kini Ibn Ashur, agusto sala ko rin ng mga ulama, mga padiyan. Uway. Tigiran, agyan kaya junnah rending na da sayatan dua. Rangkum. Uway. So kapusa na rending kasi kudusa. Rending kasi ko ayamanan yan na di kasuswat Allah subhanahu wa ta'ala. So kapusa na rending kasi ko kapamaganda, si ko kapakasudi, si ko mga katirusad, piya makasisingay, way, lang wala di kasuswat Allah subhanahu wa ta'ala na rending ka. Okay. Nagi isa antap agiyang kai, ayamanan yan na Ramadan, giya dito ni kapusa. Pinakamala antap yan, nagyang ko to, la'allakum tattaqun sa dataroki alwinya sa suratul Baqarah. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. His kanwa mi maratiya ya ini paligot rakano sa kapusa sa lagid o kinipaligot no si kumyangaw na niyo. Okay, kalabas ka tanong bigay paligotan sa kumyangaw na tanong. La'allakum tattaqun ka ang kano mga panagila. Okay. Ang kanong mambali ang maalakan. Ano yung kapananggilay sa dusa? Ano yung kapananggilay so ay maanan niya nararang ito wallahu subhanahu wa ta'ala. Okay. Ang kanong makapananggilay si ko kapamaganda, si ko kapapakaito, si ko kasuruyan, si ko katero sa pamana di mapiapya kasisingay akatero. Okay. Lagi na ni kalang. Datarian na, inutanong po sa ribarat sa mask. Inukad sa mga social distancing. Si ko mga masigit, gusto ko sala ko mga darpa, sa yang otua kalak si ko niya kay tito akad wallahi na kapulangnya sa mga tao. Okay. Lagi na ni kalak. Ya kaysa na sa Umar bin al-Khattab natigin ko Ubay bin Ka'ab. At tigin naman taqwa to natigin ni kalak. Tigo Ubay bin Ka'ab ama salakta tariqan dha shawkin. Bagati ko Ubay bin Ka'ab ko Umar bin al-Khattab da mga sagad siya giyang ko darpa ada mga surukon. Tigo Umar kay no di. Tigo Ubay to na siwa ka. Tingin na pian ang gilanakan ubaw ko kasaroke. Tunay Ubay bin Ka'ab, dhaka taqwa nagyanan iqalaka. Why? As-siyamu junnah. So kapusa na rending. Si iko, rarang ito Allah. Si iko mga dusa. Si iko lang wanta malay kaswat Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab fa in sabahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni imru'un sa'im. Ame katigyan kaswisar ko na di pusa. Why? Na di pero sakat pero apya kasisingay. Why? Wala yaskhab nagu dinampakalaas
suara niya sa babiki pawala badi mikim bubuno illa lalisena yang kutuak pamana suara niya lalalis niya nagyang tadi na di papawala. Fa in sabahu ahadun aw qatalahu amika papakaito no isarkano su isa udi na miki pumuno agyang kutua isa si irkano ayay ni suportano Nabi sallallahu alaihi wasallam apirun tano na inni saim sangan na dia ko di pusa ay susugur taon sa giyang kaya Ramadan na giyang kutua ay maanan yan na mikip mundur ka o di na papakaitongan niya na ptiron kaon asa ka na di ka di pusa sa pigitu kawan kaon giyang kaya Ramadan na di ka pa kayo bangan sa kapanbaga di ka pa kayo bangan sa pagsa sembaga ka bangar ka pakanuda giyang ka na nagalabak ka sa sasakan na di ako di pusa walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la khulufu fammi as-sa'im atyabu 'inda Allah min rihil misk. Ibtatigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kung makapupaarsi ko ginawaw Nabi sallallahu alaihi wasallam kasukap keelin o sengaw o dipusah na pinakamapiyasi ko Allah subhanahu wa ta'ala o bagyang ko to abaw o kastore. Ay man naging kaya hadith. Naging uta kap keelin di pusah, kap keelin naging ko tuabaw sangaw di pusah na tanto ko pamanamamod si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na ba imanan yan na bubinimin kaging hadith na teron ako pedeka ginawa yan na buang ako naging sangaw nga mamod. Na ay minuminos na di ganyan tapalakan na pagkarata ginawa niyan. Na balasan tan Allah subhanahu wa ta'ala tariman wallah sa mga puasa tano, rizkiyan tano wallah, sangkai, aposa, sa mga amal, mga galabak, mga simba. Si iku ay maanan niyan na buntala ikasusuwat wallah subhanahu wa ta'ala. Hada wa sallallahu sallam ala nabina Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.